Duha ka buok ang istorya sa atong ebanghelyo kung nakabantay mo. Una, nagisgot mahitungod sa pangulo sa sinagoga nga nasakit ang iyang anak. Miduol siya ni Jesus ug nangayo og tabang nga ayuhon ang iyang anak. Niya matod pa sa istorya, giadto ni Jesus ang maong bata ug dili lang kay giayo kundi iyag yung gibanhaw kay matod pa sa uban namatay naman ang bata. Apan sa nagpadulong sa didto, dihay usa ka babae nga gitalinugan. Unsa may gitalinugan? Talinugo na hemorrhage for 12 years. Miduol niya pero wala mangayo og tabang, nang hinaot lang. Ingon siya, kung makahikap lamang ako sa biste niining maong tao, mamaayo gyud ko. Ang isduha ka istorya adunay mga kalainan, duna poy similarities. Dunay paparihas nila nga nay common nila, na poy kalahian nila. Ang similarities nila nga parehas sila nga nangayo og nangita og kaayuhan. Ang amahan nangita og kaayuhan siyang anak, ang babae nangita siyang kaugalingong kaayuhan. Ikaduha nga similarities, parehas sila nga paubsanon. Very humble nga mga tao. Sa ebanghelyo gi klaro gyud giingon dinhi, mihapa ang pangulo sa sinagoga, mihapa sa atubangan ni Jesus ug nangayo ug nagpakiluoy. The same with the woman nga nagtalinugo, nihapa pud siya sa tiilan ni Kristo. Kada tingala man si Kristo diha, sa man niya may nihawid sa bistikin sa man to, nagkurog maturo sa ibang nagkurog in town sa kadlok ang mga babae ug nihapa sa tiila ni Kristo. Parehas sila nga mga pabsanon. Unya, doon na po'y similarity sila tungod kay ang bata nga nasakit nagpangidaron og pila, napulog duha, 12 ang edad. Unya ang babae nga gitalinugan siya sa napulog duha ka tuig. So doon na yung mga similarities ang istorya. Doon na po'y kalahian. Apil sa similarities dahil parehas sila nga naipagtuo. Apan doon na po'y kalahian. Unsa may kalahian? Ang usa lalaki nga niduol ni Kristo, ang usa babae. Lain nga kalahian, ang maong lalaki usa ka pangulo sa sinagoga, makita nato nga taas-taas og posisyon sa katilingban kay pangulo sa sinagoga. So posible nga maarang-arang pud siya og kahimtang, og taas siya og posisyon sa katilingban. Pero ang babae nga gitalinugan, makita nato wa ta kahibawon sa iyang panginabuhian, pero kung ato lang basihan ang estado sa katilingban kaniadto, nga mga babae ubos gyud og kahimtang guys sa mga lalaki. Unya makita nato nga makaluoy ang mga babae kay matud pa sa ebanghelyo, nahurot na lang iyang kwarta og patambal adto mga doktor, wala gyud mo arang-arang iyang kahimtang. So meaning to say na napuhok in town og napurdoy in town ang mga babae. So ubos-ubos siya og kahimtang. Lain nga kalahian, dunay kalahian ang ilang pagtuo. Ano man, mas lawom og pagtuo ang babae kay ni adtong pangulo sa sinagoga. Kaya ang pangulo sa sinagoga, ingon man siya, tabangin taon akong anak, adtua sa among balay. Gusto siya nga si Kristo mo adto sa ilang balay, aron ayuhon niyang anak. Pero mas lawom ang pagtuo sa babae. Ngano man, wa gani siya mosulti ni Kristo, wa siya kaako. Ngano man, kay gididaan ang pud siya sa ilang balaod. Unsa may iyang giingon siyang kaugalingon, kung makahikap lang ako sa sidsid sa iyang biste, maayo gayud ako. Mas lawom ang mong pagtuo. Nay kalahian, nay po parihas, pero atong nakita, parihas sila
nga gihatagan sa gasa sa kaayuhan. Parihas sila nga giayo ni Kristo. Parihas sila nga gidungog ang ilang mga pangaliya o pagampo. Ang usa vocal nga isulti, ang usa sa hilom ni sulti. Pero parihas sila nga gidungog sa Dios. Usa sa factor nga nahitabo ning tanan tungod kay aduna sila'y pagtuo. Although dili sila parihas og level sa pagtuo, dili sila parihas kalaw og pagtuo, pero parihas silang gidungog. Nagpasabot lamang kini mga igsuon sa kaimportante sa papel sa atong pagtuo aron dunggo ng atong mga pangaliya o mga pagampo sa Ginoo. That faith is very important factor aron madawat nato ang atong mga pangaliya sa Ginoo. I'll give you an example. Daghang mga masakiton nga gibalibara na sa doktor. Ulit na lang, huwat na lang kanusa ka matiklo sa inyo. Pero niadto og tambalan naayo man. What does it mean? Nagpasabot ba na nga mas gamhanan ang tambalan kaysa doktor? Nagpasabot ba na nga mas makaayo ang tambalan kaysa doktor? Dili. Ngano man, timan ininyo nga ang doktor gihimong instrumento sa Ginoo. Nag-eskwela sila o gipanalanginan sila sa Dios aron makaayo sila og mga masakiton, aron makatabang o makatambal sila og masakiton. Parihas silang gaha sa Dios. Pero usahay adunay pasyente nga dili niya madawat ang kaayuhan tungod kay wala siya pagtuo. Pero kung mutuo siya nga maayo siya, maayo gyud ang tao. It is how important faith is sa atong kinabuhi. Daghang mga tao nga grabe ang sakit, pero tungod kay wala sila mawadig paglaom ug mituo sila nga maayo pagyud sila, naayo gyud sila. Pero daghang mga tao nga dili man kaayo serious ang ilang sakit, pero nawad-an silang pagtuo. Kanabang nawad-an silang paglaom, nadiskurahi sila ug sa hinay-hinay ni-deteriorate ang ilang health hangtod nga namatay. Importante kaayo ang atong pagtuo. Bisan unsa pahagamay sama sa liso sa mustasa, dunay dakong mahimo ang atong pagtuo. Kini nga maong lungsod sa Lubok, I know, sikat kaayo mo sa katawhan nga lawom og dako og pagtuo. Siguro atong pangutanong kaugalingon, tinuod ba gyud ka kini? Or aduna poy uban ka nato nga nagkuwang sa atong pagtuo sa Ginoo. Lain nga punto sa ebanghelyo nga atong madungog, kadaghanan og dakong bahin sa ministro ni Kristo nagpunti ngadto sa pag-ayo sa mga masakiton. Bisan asa mo adto, dalhon didto niya ang mga masakiton. Magpunsisok ang mga tao kay magpatambal aron maayos sila. Nagpakita lang kini nga ang mga masakiton og adunay problema sa panglawas dako og luna sa kasing-kasing ug sa kinabuhi ni Kristo. Mao bitaw nga sa sakramento simbahan, God o Christ instituted the sacrament of healing. Nganuman tungod kay apil og dakong bahin sa ministeryo ni Kristo nga iyang gibilin sa simbahan, mao ang pag-ayo sa masakiton, ag pagtambal sa adunay mga balatian. Usa kini kadakong pahinumdum alang kanato nga unta aduna unta pud tay kasing-kasing sa mga masakiton. Kita ka, duna baka tay kasing-kasing sa mga masakiton o ato rang gipasagdan ang daghang mga masakiton? Last week,
weekdays ato ning gisgutan. Tungod kay daghan sa mga masakiton karon nga gipasagdan sa daghang mga pamilya o mga banay. Pasagdan ra nga nagsakit. Wala tarunga og atiman, wala tarunga og alima, wala tagay og dakong pagtagad. Gipasagdan lang sa iyang kaugalingong pamilya. Subo nga palandungon. I hope dili ta mo abot sa punto bitaw ngang ato mga masakiton ato na lang itugyan og home for the aged ba. Sila nalay mo atiman, mubayag dalaman ta. Naman tay kwarta. I hope dili ta mo abot sa punto ni ana sa Catechism of Filipino Catholics na ay first chapter gisgutan diha the identity of Filipino Catholics. Unsa may unang identity sa Filipino Catholics? Filipino Catholics are family-oriented. And we are so proud of that. Garbo kay nato nga family-oriented ta. Pero tinuod baka ni hangtod karon nga bisan atong kaugaling masakiton sa tong balay, wa nato atiman na ug daghan nila wa ta ba kasabot. Kita'y mahutdan tagpasensya sa mga masakiton. Kaning mga masakiton, kay dali raman ang mairita. Tungod silang ipamati sa lawas. Kita pod, mairita pod nila kung mairita sila. Mahutdan pod tagpailog kung saputon sila. Kinsa may angay sabton, ikaw nga mayog lawas, o ang masakiton na kinang sabton sa kanunay. Many times, nagkuwang ta paghigugma o paghata o dakong pagtagad sa atong mga masakiton. Usa kini katawag sa Dios alang kanato sa ebanghelyo karong adlaw. Nga mahimot ang instrumento aron arang-arang ang pag-antos sa uban, aron mahulipan ug mahupay ang ilang kasakit tungod kay naata. Kana bang ang ato mga masakiton bisag nibati sila nga useless na sila kay masakiton sila, bisag wala na sila gamit kay tiguwang na sila, pero mabati nila gihatagan gihapon nato sila og importansya og bili. Tungod kay gihigugma nato sila ug ato silang gimahal. Ug dili kay dugangan nato nila pagpabati nga wala na sila pulos aning kalibutana ug mas maayo pay mawala na lang sila. It's scandal. Skandalous kaayo kung atong pasagdan ng atong mga masakiton na ang Ginoo naghata o dakong pagtagad sa mga masakiton. He was so understanding. Ang babae taw nagkurog-kurog kahadlok kay ang gihikap ang bisti nakabantay si Kristo, pero gisabot ni Kristo ang maong hitabo ug iyang giayo ang masakiton. Mga igsuon, unta, tagaan ta og kasing-kasing. Kini nga maong ebanghelyo nga atong gisgutan karon abi ninyo, nagpasidungog kini sa atong mga igsuon nga mga health workers, mga doktor, mga nurses, mga tao nga nagtrabaho alang sa kaayon sa panglawas sa mga tao. Karong panahona nga naa ta taliwala sa pandemic, sila maoy pinakahago, ilang gibutang ilang kaugalingon sa peligro. Ilang gibutang ilang pamilya sa risgo, labi na gyud na butang sa COVID nga mga ward. Ilang gibutang ilang kaugalingon sa risgo, kay ilang ipakita nga andam sila mo alagad sa tanan ug mosaludo ta nila ug ato silang pasalamatan sa ilang paghalad sa ilang kaugalingon. Hinaot matag usa unta nato mobati niini ug mohimo og mga lakang alang niini. Ang simple nga pagsunod sa protocols, maula na atong tampo that we care for those who are sick people. Simple nga pagsunod sa protocol, pagpakita na nga nisuporta ta og itabangan nato ang mga tawo nga nagtrabaho sa atong panglawas ug sa mga health workers, ug dili unta ta magmagahi. Kung wa tay pribilehiyo o oportunidad nga moalagad sa mga masakiton,
sa COVID-19 kay dili man na atong papel. Ang Dios nagpahinumdum kanato sa pagampo alang kanila. Amen.